Midangop sa provincial government sa Davao Oriental ang 26 ka mga kanhi rebelde alang sa Amnesty Program. Sa miaging semana, dunay gihimong Amnesty Program workshop sa 701st Kagitingan Brigade, Philippine Army sa Mati City. Nahimong posible ang programa sa pagpanguna sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kuno PAPRO sa koordinasyon sa provincial government, 701st Kagitingan Brigade sa Philippine Army ug Davao Oriental Police Provincial Office pinaagi sa Provincial Ending Local Communist Conflict, Provincial Legal Office o Provincial Social Welfare and Development Office. Sumala sa provincial government kini ang unang higayon nga dunay mass application ang gobyerno sa probinsya gikan sa kanhi mga rebelde. Ikaduha ang Davao Oriental sa mga probinsya nga dunay pinakadaghang kanhi rebelde nga midangop alang sa Amnesty Program. Gipaningkamutan sa administrasyon ni Governor Nino Sotero Uy Jr. nga ma-prioritize ang peace and order programs sa probinsya aron mamintinar ang inclusive environment alang sa tanan pinaagi sa mga peace building efforts nga makahataw og dalan alang kanila nga mahiusa pag-usab ug matagan sila og access sa socio-economic services sa gobyerno. Ang Amnesty Program nahimong usa ka pioneering nga programa sa pakigtinabangay sa mga empleyado sa provincial government ug national agencies aron masustener ang kalinaw ug kahapsay pagbag-o ug mapadayon ang insurgency free sa probinsya. Sa report sa 701st Brigade, dunay 20 ka mga aplikante ang nakakompleto na sa tanang dokumento. Ang mga dokumento dalhon ngadto sa National Amnesty Commission din ang PSWDO Department ang mutabang og mo presenta sa tanang kanhi rebelde sa probinsya ngadto sa National Amnesty Commission. Busa giawhag sa 701st Brigade ang ubang kanhi rebelde nga doon pay criminal cases sa pag-apply sa Amnesty Program tungod kay doon lang sila duha ka tuig nga lugway sa aplikasyon. Pwede silang mo-coordinate sa opisina sa PLGUs o DOPPO aron sila matabangan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.